Nagapadayon ako sa Galacia, Kapitulo 3, versikulo 15, kaingon sa 21 mga igsoon. Apan mga igsoon, sa dili pa magampo na kita. Labing gamahanan nga Dios, among amahan nga nasa langit, dalaygon ka Ginoo, Lord, sa imong paghatag kalampusan Ginoo, Lord God, sa among mga pagpasalamat, sa among pag-awit, sa among padangat sa among mga pag-ampo. Salamat sa imong pag-uban, balang espiritu, ug niining among paghisgot sa imong buhing pulong, ikaw Lord, ang magkapalampas sa tabang sa imong balang espiritu, magaministeryo ka sa matag usa ka namong Ginoo. Lord, himo ang buhi ang imong pulong, Lord, sa among mga kinabuhi, Lord, kini magahatag og tagbawan sa among kauhaw sa imong pulong Ginoo. Lord, magatagbo ang among mga unsa man ang mga kaluyahon nga among gidala, gipas-an Ginoo, among pag-ampo amaan. Pinaagi sa imong buhing pulong, mahupayan ang matag usa Ginoo, Lord God. Lord, dili kami Lord mabuhi, Lord, pinaagi sa pisikal lamang ang mga pagtagbo nga sa mga panginahanglan, kung dili Lord, nagkinahanglan kami sa imong buhing pulong Ginoo. Lord, sumala ka na sa imong pulong Ginoo. Busa o Dios, Lord, ang pag-ampo nga magauban ka, magpamuhat ka sa matag usa ka namo Ginoo. Wala kay labyan ka namo Ginoo. Panlangin ang matag usa ka namo. Ug Lord, ikaw sa Lord mag-amping sa among mga connection sa internet, Lord, nga mahimong pagkalahutay, mahimong walay mga putol-putol Ginoo. Mo Ginoo ang mintinar ang kakusog sa among mga signal Ginoo. Salig namo kanimo ang kinatibuk-an sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. O amen. Yung mga igsoon, ang Galacia 3, versikulo 15, paingon sa 21 nagkanayon. Mga igsoon, ani ay usa ka pananglitan. Kung ang usa ka kasabutan, di kauyunan o gisilyuhan na. Wala na'y makasalikway o makadugang o bisan unsa niini. Ang mga saad, gihimo sa Dios, ngadto kang Abraham, ug sa iyang kaliwat. Wala magingon ang kasulatan ug sa imong mga kaliwat. Sa ato pa daghan kun dili nagingon ug sa imong kaliwat. Sa ato pa usa lamang ka tawo nga mao si Kristo. Kini ang buot kong ipasabot. Ang Dios naghimog kasabutan ug nagsaad nga tumanon niya kini. Ang balaod nga gihatag human mulabay ang 430 ka tuig dili makabungkag sa maong kasabutan o magkahimong kawang sa saad sa Dios. Kay kung ang gihatag sa Dios nag-agad pa sa balaod, wala na kini mag-agad sa saad sa Dios. Ang apan gihatag sa Dios ngadto kang Abraham kay iya man kining gisaad kaniya. Unya nganong gihatag mo ng balaod? Idugang kini aron sa pagpaila sa mga kalapasan o magpabilin kini hangtod lamang sa pag-abot sa kaliwat ni Abraham nga mao'y gisaaran. Ang balaod gihatag pinaagi sa mga anghel, inabagan sa usa ka tawo nga mao'y tigpataliwala. Ang tigpataliwala gikinahanglan lamang kung may duha ka tawo apan ang Dios usara. Nagpasabot ba kini ang balaod na hisupak sa mga saad sa Dios? Wala. Kung may gihatag pang balaod nga makahatag og kinabuhi sa mga tawo, mahimo untang matarong ang tawo at tubangan sa Dios pinaagi sa balaod. So mo kana ang pulong sa Dios nga atong pagahisgutan ini kagabiyon mga igsoon. So aton giuluhan nga ang saad nga matuman gayud og dinita sa unang punto, ang saad nga matuman gayud kay ang Dios man mao'y nagsaad. No? Sa giingon pa, gihimo ang saad aron lang pakyason no? Sa atong tawhanon. No? Gihimo mo ang saad aron lang pakyason. Pero once nga ang Dios mo saad, no? Sa Old Testament, no? Gihimo niya ang saad, no? Aron tagaan og kalipay, aron tumanon gayud niya kini mga igsoon, no? Ngano man kay siya nagsaad matinud-anon nga Dios, no? Wala siya'y landong sa pagkabakakon, no? Wala siya'y gamay na lang nga makaingon ta nga adi man mo tuman ang Ginoo, no? Walay gisaan ang Ginoo nga gamay nga dili niya tumanon mga igsoon. Gani sa kaluwasan no sa iyang gisaan, no? Wala gani siya magdepende o mag-agad sa iyang gisaaran no kay ang tao ka pamangyod ka agbong sa
kasalanan, yakapandol, no? Padayon ang iyang programa sa kaluwasan. So, pero sa uban nga mga saad sa Ginoo nga medyo naay kalangan kaya ang iyang saaran wala man ituman sa ilang gikasabutan. Una, mga igsoon, ang atong Dios nga nagsaad dili bakakon, no? Ang unang Korinto 1:9, kasaligan ng Dios nga nagtawag kaninyo or nahiusa sa iyang anak na si Jesucristo nga atong Ginoo. Unang Tesalonica 5:24, matinud-anon ang nagtawag kaninyo og buhaton gayud niya ang tao mga igsoon usahay makatuman, pero ang Dios nagapadayon sa pagtuman sa iyang isaad. Amen ba mga igsoon? Mao kana ang atong Dios, kana pa lang kamaturan nga atong Dios mutuman kayod sa iyang saad. Dako na kay na nga hupay, no? Sa atong mga problema, sa atong mga panginahanglan, sa atong mga gidadala, no? Ang Dios matinud-anon sa iyang mga saad. Munang mas siya gayod ang atong saligan, siya atong kapitan, kay siya ang Dios nga matinud-anon siyang saad. Pag siya ang mutuman, siya ang musaad, matuman gayud kana mga igsoon, no? Na mga igsoon nga di pabarog una ni Pablo ang prinsipyo, no? Nga bisan sa usa ka pakigsaad taliwala sa mga tao, sa tao lang gani mga igsoon, no? Ang saad lig-on gid gihapon nga mubarog, no? Labi na kung nadil na ang inyong saad, no? Pareha sa deed of seal, no? Nahuman na, kumpleto na, or na-transfer na ang pangalan, no? So, walay bisan kinsa nga makawala or pwede mo dugang ana mo na gina ang kamatuoran ang inyong gikasabutan na silyuhan na, nauyon na. Giintro ni Apostol Pablo, gipabarog niya una ang prinsipyo mahitungod sa pagsaad taliwala sa tao. No, apan ang punto ni Pablo dili gayon mahitungod sa pagsaad taliwala niya ng mga tao sa tao, no? Tawhanon nga pagsaad, no? Sabot, no? Apan sa iyang pag-ingon, no? Samara nga unsa kalabaw kasigurado ang usa ka pagsaad nga gihimo sa Dios. No, dili na tulabyan ang pulong, no? Iyang gi-mention mga sa Galacia, no? Mga igsoon, no? Bisag kinsa pa ang iyang gikaatbang sa iyang pakigistorya, no? Bisan siguro sakit na, no? Ang mga gani na mention man niya at mga niagi nato nga pag-share, no? Nga na mention niya Paulus Galatian, no? Mga buang kamo diri sa Galacia, no? Wala kamo hinahuna, no? Bisan pa man, no? Sakit na ang pagtinubagay, no? Apan dila gihapon niya nga mga igsoon, giintro gihapon niya mga igsoon, no? Bisan unsa o kinsa pa sila nagpabilin ang kamatuoran nga sila iyang igsoon, no? Iya silang giatubang, gikumbinser ingon nga managsuon, no? Karon ngadto ka sa tong gibasa, karon ngadto kang Abraham ug siyang binhi mao ang mga saad nga gihimo, no? Sa Genesis pa lang naa nang mga saad sa Dios, no? Misaad siya kang Abraham nga diha sa imong kaliwat ang tanang mga nasod sa yuta mapanalanginan, no? Una naobserbahan ni Apostol Pablo nga adunay ano lang sulo or singular, no? Nga binhi or kaliwat ang gigamit, dili daghan nga kaliwat, dili usa sa iyang binhi, usa sa iyang kaliwat, no? Klaro ang punto sa imong binhi mao si Kristo, no? Ang Dios nagtumong sa usa ka kanyon specific ni kaliwat ni Abraham, dili tanan niyang kaliwatan tinitibuk-an kundi kang Hesus lang, kang Kristo lang. Isa lang kabinhi nga nagikan kang Abraham. Subayon nato ang kagikan ni Ginoong Hesus no naa gikan sa kaliwatan ni Abraham. 14 ka kaliwatan gikan kang Abraham ngadto kang David 14 pod, no? Dayon pagkabihan nila sa Babylonia 14 pod. Ug sa imong kaliwat, dili daghang kaliwat, dili imong mga kaliwat ang panalangin nga gisaad sa Ginoo, dili sa kaliwat ni Abraham, no? Dili ang iyang mga kaliwat ang makaluwas, dili ang ilang nasod kundi ang ilang nasod lang mao ay gigikanan sa usa ka manluwas nga gisaad sa Dios kang Abraham, no? Dili sa bisan asang liwat o asang lugar mubuto ang manluluwas ang gisaad sa Dios kang Abraham.
kay Abraham lang nga binhi, isa lang sa Israel lang nga nasod, no? Si Kristo Jesus lang. Si Kristo Jesus lang ang binhi, ang kaliwat, ang liwat ni Abraham nga mao'y isaad sa Dios kang Abraham, no? Ang tanang gibuhat ni Ginoong Hesus, ang tanan niyang pamaagi, ang tanan niyang pagkinabuhi, ingon nga maayong ehemplo, no? Siya ang tingpataliwala kanato adto sa Dios Amahan. Siya ang atong way of salvation, way of life, no? Way of reconciliation, ang way para kahimutan sa Dios tao, kitang tao. Gani ginaingon sa Juan 14:6, siya ang way, truth, and life, no? Way to God the Father, no? Siya ang way para sa dakong panalangin, no? Sa iyang ngalan makapangayo kita sa Amahan ug katagan kita aron mahingpit ang atong kalipay. Amen mga igsoon. Kang Hesus lang ang kaliwat nga gisaad kang Abraham, no? Ang saad nga matuman gayud kay ang Dios maumay nagsaad, no? Ikaduha nga punto, bisan pag-unsa kadugay. Ang saad nga matuman gayud bisan pag-unsa kadugay. Kay ang Dios man mao'y nagsaad. Verse 20, no? Grabe ang paghisgot diri, no? Nga ang kasabutan tumanon gayud niya. Ang Dios naghimong kasabutan ug nagsaad nga tumanon niya kini, no? Ang balaod gihatag human mulabay ang 430 ka tuig, no? Dili makabungkag sa maong kasabutan kay ang Dios man mao'y nagsaad. 430. Grabe, no? Kaya wala kini nag-agad sa balaod sa tao kundi ang Dios man nagsaad, no? Ang saad sa Dios kini sigurado ug bisan unsa kadugay naa kini pirmi nakaplastar sa perfect nga timing, no? Dili maulahi ang Ginoo, no? Nasayod siya kung kanus siya mo pasok, no? Kanus ang panalangin niya gihatag. Ang gipakita yun mga igsoon dinhi, no? Kay gipakita sa kadugayon, no? Sa tuig, no? Nga lagpas na kayo sige tagal, no? Mawad-an ang paglaom, no? Wa man siguro yung maging saad sa balaod unsa ilang sabutan, no? Kaya nga na kadugay, no? Mubura gani nga panahon, penalty na, remate na, no? Muna mga igsoon, lahi po itong pumagi sa akong nadunggan sa una, no? Nga doon ay tao nga na ilang kortahan sa ilang lugar, no? Dayon ang mga pobre nga tao nga naay ginagmay nga yuta didto mo dangop sa iya aron ilang iprinda ang ilang yuta. Na sila kasabutan, no? Panahon sa adlaw nga na sila ikabayad o wala pa nilapas sa gitagal sa ilang sabot adtuon dayon nila pero katong tao nga ilang giutangan mutago man, no? Mutago man. So maabta na dayon magkita sila nga nilapas na sa gitagal nga panahon. So, remate na so lahi putong yang nga pamaagi, no? Nga masalbar pa unta pero gitikasan niya. So dili maayo mga igsoon. So pila nakakaliwatan, no? 430 kadugayon, no? Pila nakakaliwatan nga matay, natabunan nagmaayos kadugay, no? Apan ang saad sa Dios bisan unsa pa kadugay magpabilin nga permanente bisan pa sa manlabay panahon. Una ang saad sa Dios sigurado, no? Naara na kasalalay sa iya kung kanusa. Bisan sa atong mga pag-ampo, ako nag-ampo ko sa kaluwasan sa akong papa, mga igsoon, dugay na, no? Prayer ta galito ko nga ang kaluwasan sa akong ginikanan, akong mga igsoon. Ang akong anak nga naay balatian sa heart, dugay na pud na nako giampo, no? Pero kabalutan nga ang Ginoo motubag, no? Pero sa iyang gitakda nga panahon, no? Sa iyang gimbutan, ang iyang kabubuton may matuman, no? No? Naa sa iya nakasalalay. Wala siya, dili siya maulahi, no? Kung wala pa na gihatag sa imo, dili pa na nimo kailangan, no? Para sa kailangan na kayo, pero sa iya dili pa. Napa siya gusto ipalambo, ipa-improve sa imo ug atuwa, no? Ihatag kini sa Dios kang Abraham pinaagi sa saad, no? Ang saad nga gihatag dinhi gibase kuno ni sa pulong nga grasya, no? Ang paghatag sa Dios kang Abraham mao ang walay bayad nga paghatag sa grasya, no? Kay kung gibasihan pa ang mga gibuhat ni Abraham so dili mahatag katumanan, no? Ang pagsaad sa Ginoo, no?
nga gasa permanente na, perfected na, o unsa man ang iyang buhaton nagka-ready na ni nga ihatag sa Ginoo, no? Muna mga igsoon nga ang balaod gihatag tungod sa paglapas sa tao, no? Kay nagkaguliyang man ang tao sa unang panahon. Ang balaod gidugang himong salamin aron mas makita pagid sa tao ang iyang sala, no? Ang panginahanglan sa tao sa Dios. Muna mga igsoon, no? Kung aduna pay sa kabalaod nga gihatag nga makahatag kinabuhi sa pagkatinuod ang pagkamatarong mahimunta pinaagi sa balaod, no? Sa walay kahimuan ng balaod diha ra gyud sa isaad sa Dios kung ato kining tuohan, no? Kinahanglan ihatag sa Dios kanato ang iyang sumbanan aron dili kita laglagon. So ihatag sa Dios balaod, no? Ang balaod nagpukaw sa kinaiyanhon nga pagrebelde sa tao pinaagi sa pagpadayag sa usa ka sumbanan nga nagpakita kanato nga mas tin-aw sa atong panginahanglan sa kaluwasan diha kang Hesus. So muna giingon sa Roma City 5:8 kay sa nagkinabuhi pa kita sumala sa tawhanon nga kinaiya ato mga daotang kaibog nga gipukaw sa balaod, no? Nga mo'y nagahom sa atong lawas ug kamatayon ang sangputanan niini. Apan karon gawasnon na kita gikan sa balaod, kay patay naman kita sa balaod. Nga kaniadto nagbilanggo kanato. Muna nagbilanggo kanato, dili na kita mag-alagad ubos sa daang balaod nga sinulat kun dili diha na sa bagong kinabuhi nga iya sa espiritu. Pero unsa may kasulti nato daotan ba diyang balaod? Dili gani kung dili patungod sa balaod dili unta ako makaila unsay sala. Kung dili usab ako makaila unsay kaibog kun wala pa balaod nga nagingon ayun kaibog. Apan diha sa kasuguan ng sala nagkahigayon paghimo sa tanang matang sa kaibog. Dinhi sa kasing kay patay ang sala kun wala pa balaod. So muna mga igsoon mas nasabta nato no ang balaod nganong gihatag na siya. Nagpukaw sa atong pagkamakasala. Nagpukaw sa atong panginahanglan sa kaluoy o grasya sa kaluwasan gikan sa Dios pinaagi kang Kristo Jesus. Wala mga igsoon atong challenge ni kagabion, no? Kapit kita, no? Sa saad sa Dios. Diha sa pagpadayon nga pagpangalagad kaniya nga matud-anon kay siya sovereign nga hari. No? Siya matud-anon nga Dios kasaligan. Matud-anon kasaligan bisan kita usahay, no? Usahay makatuman apan ang Dios padayon gayon iyang kinaiyang nga mutuman siyang saad. Sigurado gayon ang usa ka pakigsaad kung kini ang Dios may naghimo. Ang Dios may nagsaad, sure na. Ang Dios nagsaad, expect na nga matuman kayo ka na. Ang tao nga imong magsaad, kamo magsaad, walay kasiguruan. Daghan pwede ka usaban, daghan pwede ka usaban. Muna nga kung nindot tong advice sa atong igsoon nga kung magpautang ka, bisan may pa kina siya mosaad, ang imong ipautang kanang magpautang ka nga dili na ka magdahom nga iyang bayaran, no? Kay dili pa ka mabugatan, dili pa ka mag-uol, saad siya, dili na niya tumanan. Kaya kung dili siya kabayad, okay ra. Kung mubayad siya, mas mayo, no? Pero naanay pag giandam na nimo kulingon sa pwede mahitabo kung dili siya makahatag. So nindot no nga advice, no? So ang Dios gayud ang pinakanindot mo saad kay mohatag kini kasiguruhan katumanan, no? Kang Kristo lang siya ang atong way sa panalangin, ang tanan niyang gibuhat, tanang pamaagi, tanan niyang pagkinabuhi ng kamayong ehemplo. No? Dili ta mo tipas o magpadalas mga mini yung mga pagtulunan, no? Kay sila daw buutan, sila milagroso, pero di ay lahi na nga Ginoo o dili na mao ang kaluwasan ilang gibasihan. Sa atong panapos mga igsoon, no? Ang saad nga matuman gayud kung ang Dios mo'y nagsaad bisan pag unsa kadugay, bisan pag daghang panahon ang manlabay. O kini nga kamaturan maghatag ka natong kahupayan sa atong mga giatubang karon. Muna bisan gani na sa pag-ampo sa pahitungod sa mga balatian, grabe na kay nga cancer, no?
naay natubag, naayo, napoy wa gid naayo hangtod namatay na. Naayo siya, gitubag siya sa espiritual. No? Gitubag siya dito siya gidala sa espiritual dito sa presensya sa Ginoo. Diin dito wala na may cancer, wala na balatian. Na puro naman kalipay pagmaya ang iyang maangkon. Mo iban gani kato nakasabot na gigay sa motoran, mas maayo pa siya no, kay tuwa na siya sa kiliran sa Ginoo. Ayahay na siya, di na siya magbuol sa iyang mga panginahanglan, bayronon, problema, sakit, uhod sa pagdiha nga mga atubangon adlaw-adlaw no. Kada adlaw na lain-lain nga mga pagsulay kalisdanan no. Kung mamatay na no, natubag na tanan nimo nga mga kalisdanan, mga pag-ampo. Kung ikaw magtotoo sa Ginoo. So bulahan na noon, isipong bulahan na kung moabot na ta dihang panahon ng mga iso. So upta nato ang tanang saad sa atong matinud-anon nga Dios. Kana po lang word niya dili ta niya biyaan o kaligdan. Siya magauban no sa pumay atong ito pumay atong kabugatan sa pumay atong problemahan siya man nagsaad nga magauban no? Ang langit iyang gisaad maangkon gayud nato kana mga igsoon no ang tanang klase nga kahupayan no gikan sa tanang klase sa kalisdanan no ato nang maangkon ang kahupayan no kana kay ang nagsaad sa ato makasalig ta makasiguro ta nga gayud mutuman gayud sa iyang gisaad. Amen ba mga igsoon? Manghinaot ko nga ang Dios nakahatag ang pulong sa Dios nga ato nadungog karon ato kining manamnam gayud sa atong pamalandong paghuna-huna unsa ka maayo ang Ginoo unsa ka matunud-an ang Ginoo ang nagsaad kanato nga dili kita niya biyaan paligdan ug siya magauban kanato hangtod sa katapusan. Magampo ta labing gamahan nga Dios ang mga amahan dalaygon ka sa among mga kinabuhi. Salamat o Dios nga ikaw ang among Dios nga matuod gayud o matinud-anon sa imong mga saad Ginoo. Tabangi kami sa man ang among mga giatubang nga mo salig lagid kami sa imong pagkamatinud-anon mo salig lagid kami sa imong kasing-kasing nga wala ilain nimo gi tinguha kanamo kundi ang among kaayuhan Lord ang among paglambo pagtubo diha sa lawom nga pagrelasyon diha kanimo diha nga may sama sa imong bugtong anak nga mao si Ginoong Jesus. Panalangin ang matag usa kanamo. Dalaygon ko Dios kini ang among mga pagampo mga pagpasalamat sa ngalan ni Ginoong Jesus. Amen ug amen.